Patay ang 48 anyos nga lalaki human malumos dihang naanod human mitabok sa daghaguros nga tubig baha sa usa ka suba sa Labangan, Zamboanga del Sur. Lalaking kaubanan ini nakalingkawas. Atong ibalik si Efren Mamak. Sangit. Patay na diyang napalgan sa mga residente ug rescuer ang patayng lawas dining 48 anyos nga lalaki sa quarry site sa usa ka suba sa barangay Bokong, Labangan, Zamboanga del Sur pasado alas 5 sa buntag adlang Lunes. Alata. Nasayran nga ang biktima. Maghalos 2 ka adlaw na kining gipaubos sa search and retrieval operation human maanod sa nagaguros nga tubig baha human mitabok sa usa ka suba sa Dipaya River sa barangay Dipaya pasado alas 4 sa hapon adlawng Sabado. Gani migamit na og bakho ang mga rescuer sa pagpangita niini sa maong suba. Matud sa Labangan DRRMO, gikan ang biktima kauban ang iyang lalaking paryente na nagkuha sa ilang sweldo sa gitrabahuan nga construction company diyang naabtan og pagbaha sa ilang pagpauli. Siguro excited siguro sila ka makauli kay para dunay matunol sa pamilya kay ingon pa nila na malit ka daw to og karning baka kay aron lutuo nila silang balay. Tungod baha na ang spillway nga ilang agianan, miadto kini sa ibabaw nga bahin sa suba aron lang makatabok bisan baha na. Gigiyahan pa daw sa kaubanan nga lalaki kinsa paryente ra ang biktima sa pagtabok apan gumikan sa kusog nga hagros sa tubig kalit na anod ang biktima. Hinuon nakalingkawas ang kaubanan niini. As per report, ang katong isa nga kauban niya mo'y gaguyod sa maong biktima kay ang biktima dili siya kabalumulangoy. Ginakuhaan pa og pahayag ang lalaking kaubanan niini, lakip na ang kabanay sa biktima. Gumikan sa itabo, kini ang pahimangno sa otoridad. O dako-dako na gani ang tubig or nibaha na gyud, di na lang ta mo kumpiyansa og tabok kay aron wala na mahitabong nga pagkalumos. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.